Gihulagwang best birthday gift ni Kapuso Joe Berry ang iyang bagong Kapuso project karong tuiga nga moere sa GMA Network. Siya ang bida nga mudala sa karakter ni Atty. Lilet Matias ang mudapig ug mohatag og hustisya sa mga tawong gidawg-dawg sa katilingban. Mapasalamaton siya sa mga grasya nga iyang nadawat sukad nga nahimo siyang kabahin sa Kapuso Network. Gisaulog niya ang ika-30th birthday karong adlaw kauban ang mga mahal niya sa kinabuhi. Makita ang Lilet Matias, attorney at law karong tuiga sa GMA Network. Sa Love Die Repeat, human gidispensahan ni Bernard si Chloe sa legal nga asawa niini, human giatake siya sa opisina. Nagduda siya nga si Angela ang nisumbong kabahin sa relasyon nila ni Chloe, butang nga gilimod ni Angela. Apan bisan pa man nga nadawat ni Angela nga kabahin ra kini sa past life ni Bernard, nagbalik-balik gihapon ang sakit nga iyang gibati. Ang mga sayop ni Bernard mibalik na usab nga mas nakapasamot sa gibating kagool ni Angela. Subling maguba kahang relasyon ni Angela ug Bernard at ang ikarong gabi 8:50 PM pagkahuman sa Black Rider sa GMA Prime.